11 ka kilong Shabu nga nagkantidad sa kapin 77 milyones ka pesos ang gisunog sa Crematorium sa usa ka Punerarya sa Dakbayan sa Sugbo. Gawa sa Shabu, gilakip usab og sunog ang mga nasakmit nga marijuana ug ubang mga kontrabando nga aduna usay pagtugot gikan sa korte. Ani ang report. Unang ipakita sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA 7 ang paghabwa sa mga kontrabando gikan sa ilang storage facility din kadtulang otorisadong personnel ang nagbukas. Dali kining gidala padung sa usa ka Punerarya sa Dan Hungkera, Dakbayan sa Sugbo. Gilatag kini aron mapasabot sa mga chemist ang mga component sa illegal drugs. Kini nasa kung luyo karon mo ni ang mga kontrabando gilangkuban sa Shabu, marijuana ug uban pa nga nasakmit sa mga otoridad. Nagkantidad ni almost 80 million pesos nga gitakdang sunugon. Ang pag-distract ni ining naasoy mga kontrabando adunay pagtugot sa korte. Ang distraction sa illegal drugs gitambungan sa mga opisyal sa kapolisan ug ubang mga ahensya sa kagamhanan. Human sa hamabong programa, gidala ang mga kontrabando sa Crematorium aron didto sunugon. Gihan-ay og tarong ang mga kontrabando aron ipasok na sa Crematorium aron sunugon. Pipila lang ka segundo mibugwak na ang aso sa panghaw nga nagpaila nga naabo na ang mga kontrabando. Ang bulk sa Shabu is from the PNP, no? 9.5 kilos. Kana siya, ongoing pa ang kaso, pero si judge ni order na mag-retain na og representative sample unya ang katong the rest atong gisunog 9.5 kilos. Ang 1.5 kilos sa PDEA na siya, mga decided cases na siya. I-follow na mo itong instruction sa atong president to in 1 week time we will destroy as much as we can. Gawa sa Shabu, gisunog usab ang marijuana ug ubang mga kontrabando. Ang mga illegal nga drugas nga gisunog gikan sa mga operasyon sa Philippine National Police ug sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7. Doon na pa'y ubang mga nahabiling illegal nga drugas nga ginakdang sunugon apan gikinahanglang musubay sila sa proseso nga dunay pagtugot sa korte. Under Section 21 of RA 9165 that we will destroy all evidence pag nahuman ang proseso sa court. We will be coordinating with the different courts so that we could fast track ang ilahang decision pag maghatag silang court order atong ihatag sa PDEA because they will be the ultimate agency to handle the destruction. Walay katakos ang PDEA o PNP sa illegal drugs destruction busa. Gikatakdang mopalit ang Cebu City government og duha ka incinerator nga nagkantidad og 2 milyones pesos aron dunay magamit sa pagsunog sa illegal drugs. I commend, first of all, the PNP Cebu City under the leadership of Colonel Ligan. At the same time, I also commend the PDEA under the leadership of Director Ortiz. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.